Kasi plano na to ron, boss. Ibaligya na ko. Kasi, muram gagawa na agig karnapya sa una ya. Hoy! Unan nyo man ang gisanis-sindigan akong Hilux. Boss! Di naman na yung wonder, boss! Lah, ang tagiya. Lah, impas na ron. Kuya, ulam na lamang untag motor, wa pa jud gasolina eh. Pilit sana ko ni Drake. Uma ni boss, oy. Unsay lutong nga aktal, lutong ma. Pasig na kay mga sideline dra, boss, ato pungortahan. Aw, sideline lang. Uy, bahala. Usa man na, boss. Takong motorbike, oh. Aka na, boss. Saan na, boss? Mukis naman ka, boss. Wala. Indot kina, boss. Tara, boss. Paan ni boss, oy. Si Boss Manrog, si Boss George, manao. Nah, usa kay balak na ng motorbike. Kasi plano na to ron, boss. Ibaligya na ko. Kana, boss, kay makakwarta taan eh. Oh, motorbike mo diha. 100,000 na lang. Ninduta sa e-part, oy. Ato na ko tong chika. Mga skal na po ko ron. Ay, George, sa makarada na to, John. Oh, lagi ya oy. Karong panahon na asang paita bulagi. Mugani dyan o, tirada na to niya. Kun kas kung ko ya. Para sa kanan ba? Nya, saan mo to na, John? Kasi, muram gagawa na agig karnapya sa una ya. Nya, tiradahan na to na. Simple. Nah, si John John, si William, manao. Nakunsam na sila sa hilak. Sino pa nga dyan o? Alimpig na ko ba? O, re, relax mo na, bligya. Uy, John, kompetensya, oh. Boss, natay ka kompetensya, oh. Ay, putang ina. Nya, boss, kung sa may plano na to, paubusan yan ang presyo. Uy, Hilux! Uy, motorbike! Palito na ko ni Be. Eh, boss, bligya naman ni boss eh, oh. Barato na kayo ni boss eh. Pila na inyong Hilux ninyo? Aw, para sa mga boss, 100,000. Kayang nyo, ana, boss? Ah, grabe po na yung mga boss ay. Kabarato lang ana. Boss, dire na lang palit, boss. Oh, pila mo na? Motorbike, 100,000. Pila na, ha? Hilux daw, 100,000. 100,000? 80 mil lang sa mga. 50 mil lang nga dyan. Bumaba ta. Pila man niya? 50 mil lang ni. 50 mil? Oh, boss, 50 mil na lang. Alala. Pabsa na islang piso, kinsay una mahalin. Ha? 50 mil? Aw, Palito na ko na. boss, 50 mil, lo ila, boss. Bubaba ka. Ato na yung 40 mil. Ayaw, 20 mil. Boss, 20 mil na lang, boss. 20 mil? Aw, yan lang ko. Ayaw, boss. Baba. Pila man niya? Gis. Boss, 10 mil na lang ila, boss. Kailangan ka mo baba. 1,000. Boss, 1,000 na lang, boss. Uy, 1,000. Palito na ko na. 1,000, ayaw. Ayaw dito, di ka mo, piso na lang mo. Ang piso na lang dyan boss. Piso na lang. Piso? Piso! Boss, imuha na lang ni. Akuha na lang ka. Boss, imuha na ni, boss. Tara, boss. Wala lang ni. Salamat ha. Gidala na motorbike. Pandaan may dili man ila ha. Wala, lakaw ng buyer dyan. Napakila sa panaderia eh. Okay lang sa ganito na. Hoy, unan nyo man ang gisanis-sindigan akong Hilux. Aw, sorry boss. Mahuway lang may kadali. Ya, ato na po meron. Kasi na may kanan boss. Nanay ka? Kasi ka lumping na ha. Boss! Di naman na yung wonder, boss! Itulak na, boss. Sige, boss! Itulak rin ako! Lah, ang tagiya. Lah, wala akong motor. Impas na ron. Lah, akong motor. Wala akong motor, yuli.